Sa atong kultura, no, kanang term nga kalampusan, kanang atong iisa ang ato ang kaugalingong nga bandera ba. Kinahanglan nga mailhan ta nga maayo tang laki o ang atong pangalan gusto nga mailhan sa kadaghanan. No? Usually build our name, secure our future, and protect our image. Magpakalimpyo diha sa kaugalingon. Mo gini usually ang naa sa usa ka tawo. Kung mahimo, no, i-maintain gyud ang reputasyon, especially kung usa ka leader. Ug mao ni ang full concept sa usa ka tawo kung moingon kita og kalampusan. Apan lahi ang paglantaw sa kalampusan diha ni Ginoong Hesus. Kay tinuod nga kinabuhi nga naa ang kalampusan mao kini ang puno sa unsa ang realidad. Tinuod ug maayo linya sa pagbuton sa Ginoo. Dili kini mahitungod sa pagtigom ug dungog. Dili kini mahitungod og pagtigom sa bahandi. Dili kini mahitungod sa pagtago sa unsay realidad sa atong kasing-kasing. Dili kini mahitungod sa tuang identity. Aron may mahimo kitang famous sa kadaghanan. Tungod kay kung naa kini kanato nga mga klase nga pangunahuna, mao nang naa ang pagpanglimbong, naa na ang pagpamakak, o naa na ang muresulta sa dili patas nga pagkinabuhi.